Be, kasi ano. Muna mong sudan karong adlaw no. Wala na joy lain ani. Nabalik-balik na lang dyan mong sudan. As in, no, kada adlaw. Kada adlaw, ingon ani na lang among sudan. Nagpasugo may uglaing putahe mo ragya pagiluto sa among katabang. Balik ko na sila mga gahi kay ulo. Mga gahi kay ulo ningon ko nga. Inataan ng mga shrimp. Nga. Kasakit kay dugan ka na magsugo ka din pagka humandi umano. Yung ko magkalamunggay rata. Kani giluto mga shrimp. Crabs. Kada adlaw na lang nga pinubre kaayo. Baboy nga tag 250 ang kilo gikan sa Robinsons. Red rice. Bulad nga tag 800 ang kilo. Pansit special. Made cook by Cooked by my boyfriend. Kaguol kang kinabuhian na. Ano yung royal ma'am? Thank you, te. Ako, te. Tati? Imo ma'am. Tubig lang? Ang tuso na lang naman ni among sudan kay wa guni. Wa pa ka nabalaw ani madam? Balaw na ba yan? Pauti mang himo kay mura guni ang pag-abli sa ref mo ni sige. Namanhod na niya akong tangkugong tinaw. Naman hudi ang tangkugo ako, doktor ka na kung arthritis rayuma. Ingon ko katura mga malalangsing nga bulad. Ang giprito sa katabang tag 500 ang kilo. Abi ko kung tutintos ganiya kung siguro. Karing inaning gagmay 800. Okay. Patingala ko gamay siya mahal. Ang dagko barato. Ano utos? Lisod na kay amo kinabuhi. Wala na milaing choice. Namukaon lang na aning pinobre. Kay naapay lain. Di rami ani. Apan wala na mi choice. Magmantinin na namin crabs, Sa mo bago ang ay? dilis, bagoong gikan pag Germany, Gusto ko ba? pansit, red rice, Sino gusto? tag 200, Sino gusto na yun? 200 ang kilo. Oo. Salamat kay sa bagoong. Kada ganyan ang pabulong ko. Pasensya na kay mga pagkaon ng pinobre na kaan. Tabla na kami ng kaning kamot. Ano yun? Galab di ka ganina? Gulad di ka? Nungulit ka yaw-yaw? Gulad di ka? Mauga live dahil ga-record ko dahil. Ay ganahan ko. Nagsabat-sabat pag Ganahan ko makita ang atong mga friends nga galisod ta. Kapoy na kay ning kinabuhi ka na mag-aantos gali kag kaon nga napugos ra ka kay tungod kada adlaw balik-balik na lamang ugma maunasad sud adlaw maunasad ano ba joy lain pobre na jud kay kinabuhi ami kalos pa mi mo asinso ani ning kamot man ta mi pamaligyag kurtina Para mo kapait aning pagkaon. para makapalit og laming pagkaon pero wala ang gihapon maura gihapon among makayanan crab shrimp pag na lamang amo lang ang tuso ng kapobrehon enjoy ra pud mo siyang pagpangaon diha kay basta mag-antos kami ani